Mateo City 13 hangtod 14. Sulod diha sa sigpit nga ganghaan, kay luag ang ganghaan ug lapad ang dalan nga padulong sa kalaglagan, ug adunay daghang mga tawo ang misubay niini. Sigpit ang ganghaan ug sigpit ang dalan nga padulong sa kinabuhi, ug diyutay lamang ang nakakaplag niini. Duha ka ganghaan ug dalan ang gisgutan niining maong bersikulo. Ang usa lisod, ang usa sayon. Ang lisod muhatod ngadto sa kinabuhi. Ang sayon muhatod sa kalaglagan. Kini naghisgot may tungod sa pagkinabuhi nga atong gisunod karon. Kung nagsunod ba kita sa mga pag-antos ug kalisod, tungod kay nagsubay kita sa dalan sa Ginoo. O nagsunod ta sa paglipay sa mga kalibutanong pagtagbaw, hangtod nga moabot sa kalaglagan. Ang malisod, gamay ra gayod ang nagsubay niini. Apan ang sayon, pagkadaghan gayod ang nagaagi niini nga dalan. Tinuod, lami agian ang dalan nga sayon, di ba? Pero kung nasayod ka sa ulahi nga kakuyaw di ay ang naa didto, mupadayon ba gihapon ka? Sa laing bahin, lisod magsugod og tikang sa lisod nga dalan. Siguro magduha-duha pa ka og agi niini. Pero kung nasayod ka nga kaayuhan, katagbawan o kabulahanan ang nagpaabot sa ulahi, di ba antuson gyud na nimo? Maunay pasabot niini. Napilion nato ang lisod nga pultahan ug dalan kay adunay kinabuhi nga nagpaabot sa katapusan. Amen.